Utan. Morning guys. Utan atong sudan. Makaon sa ko. Mana lang ni tambal sa hangovers. Kaon sa guys. Ano ta? Doka na kagapon dai. Biaan me. Pung pray lagi biaan kan daral pre. Mail nang mail lagog ko na plate eh. Nangayo kog plate eh. Nangayo plate rayan kay kwarta. Ko kanta. Pero kolet mo gyapon. Kana to gabi, natindo gabi. Hangover ya. Gaya man ako gina inom alas 4 naman. Bah. Bakit sa place ba no? Ano kaya? Elimination ba? Okay na kan 18 ka team. Road sa third. Okay na kaya? Standing. 9-0, 9-1 pag standing. Okay na eh. Third no? 9-1 eh. Third no? Tahan lang. Hindi, kaunta na. Utan na oh. Tambal sa hilab-hilab ba? Mga ka? Dito yung budol ganyan sa katong karaang tambayanan. Daligsik mo to. Ito ba? Pagod to ulit. Ito ko balay. Lagay ito guys. Huwag ko ng pukawa. Di ko matagir. Napagalawas eh. Di ko pa na. Tubangan na pagod. Problem ng laog ba niyo? Napagod mo laog dahil. Ito tubangan ting. Dito tubangan ba dito? Dito? Dito ba dito tubangan ba dito? Dito. Yang mana dito? Tesa. Sa. Ra. Diri. On. Oh. Ay laog mo manok adorot na. Pwede? Napay gamay ang lasa to. Sige, tinggon. Sukli. Ato na be? Ha? Pare na be? Yo, what's up? May gabi isang tanan diha mga katambay. Karon kay mana ta? August 23. 23 mo no? Karon kay nami lakaw ni ting Daryl. Ato mi sa Kamaster no kay nami kuan designan dito. Tabang may kamaster og design murag sa kuan pasigarbo sa Sugbo kuan design mo di ko sigurado basta kay namin designan nga float siya unya anday okay na ko wala na ko hangovers akong tiyan na lang ang problema kay sakit na digid man din ko pwede minom gyud mano bawal na di ko minom mano Bawal ta. Ha? Inom. Masakit. Yawa na po ko guys kay sa kulong sakitan diyan inom lang gyapon kay go ato na mi sakay ka Bye. ato na mi bye na lakaw na anak ng gwapo bye Magduyan mo to de? tanaw siya volleyball ito Nawi dagang pakat. paare tanaw ito bata klaro kayo Dili. ito na mi guys doon na mi guys lagi mong no Work. doon na mi sa work let's go Happy hard ba? Dito ka kanina. oy Tawag niyo. di ka maklaro di gyapon ato na mi Sige naman. Aling. Na namin dire sa shop na ni Master guys. Aga. So ko na may trabaho. Una na mong trabahoan ka na eh. Amo na i-repair. Kani mga langkat. Kana nga buak kapila mo dito. Pero na. Daghan na bagong gamit si Zero. Masih upgrades. Masih mas 3M. Wala na no. Hello. Ay ka tubag. Tubag ba tubag? Hello. Asa ka na? Lagi luwaan sir. Hoy. Trabaho sa medre niya. Update ang tamo niya. Snack guys. Trabaho ginagmay.
Snack. Snack dayon. Ha? Nga to eh. Ay, orag gabi na. Alas 9 na. Sino yun? Sige, nag-isi yun. Lala. Tayo dyan mo guys. Kape. Ano sir? Caramel? Caramel. Eh? Vitamins oh? Vitamins oh, abdi kayo. Sige, nag-smile oh. Kubam bab. Cukubam. Hero birthday. Ayuhang palo. Para diro sa kuan. Mas pasa sir. No, gamay ba gagi? Sir na, hapit na mo man. Dagdag lusok ng mais sir. Hybrid ni. Ay, ini tunga yung mais ning nila Miranda ni. Hybrid ni mais ba na. Oo. Dagko kay ko na lusok. Nali one birthday. Tay nani kadag kong mais no. Surrender ko mo hay. Ano kulo. Kalito po. Trabaho sa tadre kay para mapaspas ni. Kira ka na sir? Kira ka na? Kayo. Kau gak? Good kayo. Ha? Good kayo? Kay? Good lang. Kamu burger. Tapi burger itu gak? Guru tay. Guru milih. Tarong ba? Pero ito, magalang dali. Ah. Pero kung magkumpra ko ron, Oh, pwede naman mo ulit mix sa'yo sir niya. Balik lang dahil may bilan may palas G's lang. malagi ba ang kuan ba? Kanang magkumpra ta ko ba? Niya. Awan lang ako bilin sa balay ang nagkumpra na ko nga isda. Nya. Kuha ko lang dito Naldo. Wa ninyo subaon ba? Ah, Para natin trabaho dito. G, bye. Adjourn na ta? G. Kaya para di kita bulog kayo. Oh. Bye. See you tomorrow. Hipos mi guys. Masikot-kot to ni si mga iring diri. Sa mga iro. Masingguan pud mabasa ni. Oh, ako lang tigton lo. Bihay tagsibo na. Ha? Bihay tagbalik si bubuhan. Kasagagi sudad ang tagabukid ni. Agay. Ako sa niyakuton guys ha. Mga aso niyakuton mga ga. Sa pangon. Murag lisod man. Andam na akong kuhan guys oh. Kama. Ang duyan, narito ang duyan eh. Kawan. Sakinan. Midnight snack eh. Midnight snack. Kamu na ito aso kawan ng sobra eh. Bener mau banget. At bang. Sayang kayo. Muning kawan ng tiwas. Gutom. Mau siya tanan karon nga vlog mga katambay no. So day 1 sa amuang pag kuan buhat og float kauban si master no. Sa tog na may kadlaw na. Atong dari lang. Hope ko nga kita tanyag balik ugma kon unya dai. So mo siya tanan karon tutupuson
Hanggang sa sunod higayon, ay makalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Ano TV, ano out. See you!